Day, day. Kaya nakauda ka magaya man. Papayaban na ka ni Ma'am Gisquilan, may. Nga, tapay man din Edsel. Anya man ti kalukwan nga naramid mo anak ko. Tapapayaban na man ni Ma'am mo Gisquilaan niya. Ang pingay siya, daday. Umpay nga siya nga. Kaampay ko mag-around. Tapayaban na ni Ma'am mo Gisquilaan niya. Kagapumot daday, aji impasurog kanyang nga assignment, daday. Ta, kanyang assignment. Aji nga'y salitang ugat, daday. Kaya anya ti problema jay. Kay correct mat anak ko. Dagi di insurog kanyam. Kustumat. Dagi di salitang ugat nga insurog kanyam. Datan pumot, ramramaut. Kamkamutay, kan barbarikaus, tinsursurong kanya, daday. Pinagkakatawaan dak tuloy Gisquilan, may. Ay naapaw. Kustumat anak. Dagi di mat tital talaga nga salitang ugat. Oh, ramot. Oh, ugat. Oh, kamote. Patatas. Laya. Varicose. Dagijay nga talaga anak ko. Iti salitang ugat. Ay haan nga amo dagijay ka klase. Iti salitang ugat anak ko. Ang pingarod, tanakaungot ni Ma'am, daday. Ay na. Pao nakaungat ni mamaw. Daday. Di na pa'y amaw. Ti salitang ugat. Kay kasanaw nga nagbaling nga maestra. Ay na. Takasano nga di na mo ti salitang ugat. Nag-eskwela ti upat nga tawan. Ay, nakapasa ti board, nakamasteral sa payain. Di na amaw dagita salitang ugat. Ay naapaw. Di na kunaan nga nalalaingak payan nga han nga naka-eskwela nga misuna. Ay na, salitang ugat lang. Kung gusto mo, dagiti insurok kanyam. Oh, ramot, kamote, patatas, laya. Dagiti salitang ugat anak ko, barikaus. Dagiti salitang ugat. Ay na po, maestra, di na amaw, dagita salitang ugat. Baam anak ko, ta umayak damdama di eskwelahan niyaw. Ta surwak ni mamaw. Anya?